Yo, what's up? May udto mga so karon no. Dong may lakaw ni Do Jiboy, nagpaabot ko siya dere. So, birthday sa musilingan daw. Sa musilingan naman sa wala mo lang yung silingan lagi nya. Naligo sa dagat nya, ginbite ni siya. Kini siya ginbite ni siya. Ah. Nya. Karon pa do mi dito kay may panudtos balay, may kaon. Mumakal sa dito no, bisag kuan. Wala tay invitation. Gutom kayo. Manganto yung dagat. So karon manganto na mi kay naman siya akong gipabot. So karon sigso karon ay sig balik. So manganto na mga kita-kita niyo sa dagat no bisag wa tag invite. Mangikita tag pagi makakaon ta. So karon mga ganon na nami sa kan dagat nya mus lang pangitaon sila si pagpasang bedo. Dahil si Adita nag-invite ka Jiboy. Birthday siya pagkumangkon. So wala di ko na kuan. Wala di ko na invite to kay basin sa kabisi nila o sa pagdigamo nila silang kuan pero ngari gapon ko kay pagkumangkon bi ako. Silingan ra biya kayo di ba no? Oo. Ari ta diri. So karon nga atak mo dito nya. Unsay resulta ni? Aw. Ubyo ko dag stick na mo yung kamo to. So kita tanya pang ano mga amo sa silang pangitaon no. Tanayo diri mga ano, nag-invite ni Yaya. Nga ano niya? Asa di si Yaya? Nabukan o. Kita na ko ang kuana, pagkaon ra. Tara mga asa to do? Ti ko puso do. Survey mo cameraman ay. Dito. Dili ko na lagyan. Tara, may friend ayo. Sa niya? Paksiw. Tangers. May oddo dia. So mga asa mga gano kay Juan? Oh. Gutom na kayo? Nga, murag aksa nagkalibat. Daraga, murag kinilaws. Kinilaw no? Ano ni? Paksiw. May sinugba. Nga, bitsin manok. Ito bitsin manok. Ako na igwapo ko na siya. Og naay mga daray, bagag naong. Wala ka lang ano. Ingon sa nang mira mga nga. Di ko no ka-invite ton. Ngadto lang kuno ka kay di na kuno kinalagi invite ron kay. May, pabakayo ron oy. Oh, kay og di ko no ka-invite ton, mag-invite ka di. Ipatupod Pas mo ka? Tara day. So dito salamat ya. Ay, nag-work ng papa na eh. So mo to siya mga gano. Salamat kay sa nag-birthday dire kay solve mo paniod to. Mo na mong gamit ni Yaya dire oh. Dili ka mamang langoy, tigbantay ni cottage. So at least only foods man, only foods. Kuya ni Marlon? Oh. Sabrin. So mo to siya mga gano. Salamat ay Consel Brian. So mo to siya mga gano. Kaya hapit na malubat akong cellphone niya. Makakatol na siyang tapuson. Ano, mga kaso nagkuhan? Saman? Paksiw? Paksiw. Oo, kapakyo. So, Talaga? Oo? So, miyaga. nagantay ba? Tama ga. Among gingari yung takaw ron tanya. Mahal lagligaw ni Ajelin. Nakaya mo ray. Wagay. Oh. Wala patay gud. Visit ka tiya. Ang mga ga, pero ni uli no nya. Busog na niya, nakaligo pig dagat. Sa naman. Ayos kayo so. Uli na mi. Bye. Ngalin ako mga ga, that's all for today. Kita sa sunod video. Huwag mo kalimut pag-comment, like, and share and subscribe no. Ganay TV, Tanay out. Bye-bye.